Grabiha po ni mo tayo, oy. Halos naman ang tanang dagan ni atong dapit. Di makamusugot kung manguyab ko nila. Ay, di jud lagi pwede nak. Kay pariya ramang gud mo na ako mga anak. Ah, daghan na gud ni mong mga anak tay. Ayon saon man, nga higal man ang imong amahan. Hilom di ay. Pasalamat man gani kang ikay akong gipakaslan. Aw, pasalamat pod ka kay nakaanak kag laki. Di pareha sa mga anak sa gawasay, nga puro mga babae. Kinamagwangan pa jud tanan. Maubit ang ikay akong gipili. Kay di harabay ako nimo nakaanak og laki. Unya tay, kana sa atbang na atong bay. Nakagusto ro ba ko ana? Kay gawas nga gwapa, buutan pa jud. Aw, kana anak. Panguyabi na. Unsa? Gusto kang baliw ng imong anak? Nga igsoon man gyapon na sila. Ah, kadaghan ba din ako igsuon tayoy? Usa ka baranggayan man jud? Ay, mao gani ngayon panguyabi ang mga dagan ng atong dapit. Kay halos na nila, ako mga anak. Og imo sab sila mga igsoon. Da, to magkaanak oy. Panguyabi to